So, hi, hello mga bayot. Napurma ko og tawo karon nakapamintal ko sa akong dagway mga bayot kay magkuha ko og pensyon sa akong ugangan dito sa ATM kay di naman kakita og tuplok-tuplok dito sa machine mga bayot. So ako yang pakuhaon uban pud siya og akong bahandi. Dayon madto mig city kadjot mga bayot kay mopalit ko no siya og ang unsa iyang paliton basta kay birthday man ro ni Karina mag 2 years na siya ka pain. So, iya ko nuning palitan og cake mga bayot. So, see you later, guys. O, diara mga bayot, gatulod lagi ko sa kariton sa kuang bandi mga bayot. Kaubanon po na ako ni siya, kauban akong ugangan dira mga bayot. So, ako rin siyang ibidin dira sa kadaplinan kay magkuha na ko sa kwarta dito sa machine mga bayot. So, galantaw na ako ang bahandi sa pika side kay ang pulis, iyang kitabangan ang gulang o palabang sa karasada mga bayot. So, buutan kaning pulisa. So, padulong na ta sa machine mga bayot ug ato na nang paslak ng atuang ATM din ha, nakapangang ko atong ATM din mugawas ra na yahayan ng ATM oy kay mukalit ra magawas ng kwarta unta tanan lisyo then magpaabot tag iluwa na tanang mga sitibritsi din sa machine mga bayot then pakita unta mo diri sa ilaang mga baligya sa kadaplinan mga bayot. So padulong na gyud mi sa city, hapit na mi duol na mi unsa ba kanang klasihang pagkahapit na layo pa bitaw ay dayon magpaabot mi dinhi og mo green na din hang light din ha, stop light din ha o kanus ana mo green la. So before ta mo sulod sa city mo inom sa tag tubig din he kay free running mga tubig nila din sus Ginoo mga bayot. Nakita ko sa mga tanaman diri mga mahal kayo ang uban ani naman ni luyo sa mong balayo mga sagbot man ni. So nang mili na akong ugangan din hi og kanang cake mga bayot kay birthday lagi sa akong anak karong adlaw. Dayon pauli na mi mga bayot humana gyud mi og pangumpra dito daghan kay gipang kuha sa akong ugangan pero pagkaon na tanan ni Karina kay ganahan mo kani siya og kanang si Karina og unsay ganahan ba mapalit niya. Then akong anak nagpahikap sa iyang kamot kay nanguyos gid taon sa kabugnaw mga bayot kay ingon siya cold mommy cold. Mo nang hingon siya og home uli na mi mga bayot kay gitugnawan na gyud ni ako ang bahandi. Dayon nanglingkon mi kadjut din he kay gitawag mi sa friends ako ang bana iya gitagaan si Karen ug ambot unsa ni globo man siguro ni o bulan ba kaning natagak ikas langit. So amo katingala na akong luyo kay mga kahoy-kahoy na din ha nga gipang unsa na gipang stock para ug mag snow na mo na ilang gamiton og di na gyud kakaya ang katuka init. Mo din ang mga sanina sa akong bahanding akong gilabhan gani na mga bayot ang laba ko before mi minang lakaw sa akong ugangan. So magsuroy-suroy usami sa ako ang bahandi dire bahalag na mula na iya ang kanawungan din ha. Gignan ako munguli na di man makiguli kay ganahan pa mo baklay-baklay so pabaklayon sa nako na iyawat na lang mudag-dag ko ang bangtak sa akong bahandi mga bayot. So yung gihulog ang bulan Ginoo Maria Josep. So nanagid mi sa balay mga bayot gipa-snack sa nako na akong anak sa pinalit sa akong ugangan kay ganahan kani siya ng tuslok-tuslok lagi. So gamay ra pud akong ipakaon na ni kay aron dili allergy ho ni akong anak. While ning kamot akong anak og kaon mga bayot ako maning kamot pugod og timplag kape kay nangurog akong tuhod sa katugnaw sa gawas mga bayot hasta nga akong tumoy-tumoy ba lesyo din ha. So ako ra ning timplahon ning kape na mo din duha sa akong ugangan. Dayon mangaon na may mga bayot daw lahi ko og kaon kay akong ugangan. Napay gibuhat sa tiburit siya iyak ng gibuhatan og katong alugnan ba alugnan manggod kay luyat na kayo liwat sa istorya nga gabitay bang simod. Dayon mo na ni mga bayot human ako inom kape natulog akong anak mga bayot. So while natulog ni akong anak akong videohan kay ning request ang amahan og mag-send ko kog video mga bayot kay gimingaw siguro si siyang anak. Kay natulog naman akong anak panahon na siguro nga manin kay si kay ko sama sa akong giingon sa una bahala og huga og naong basta hinlog pa ni malay. Mao nang ganahan ko og kanon ang hinlo ning salog kay akong bahandi usahay di magsapatos. Dayon himatan akong bahandi so panahon na siguro ni nga ako ana ning dagkutan ning angay kutan diri mga bayot aron makasugod na tagkaon aron manambok na pud ang pikas ilong na to mga bayot. So di pa kay akong bahandi aning nakita siya sa iya ang cake mga bayot. Magalas 4 nis kadlawon mga bayot panahon na unta nga matulog pero akong bahandi full charge pang mata mga bayot. Ang amo ang second floor din amo ang salingan mga bayot nagtagaktak na ang sira og ang heels mga bayot kay madungog ra man gihapon ang ilang pag lakaw-lakaw ba basta heels ilang gigamit ng mata na mga bayot pero kami pag gihapon mi nakatulog ug magulan man gani kwarta among silingan na dato na pagkamaayo kami ani wa pa may kapang himuta mga bayot. Pasagdaan ang nako na siya din ha magpahiwi siyang hantod na siya katulgon kay murag tulo ka oras pagikan karon ay pa na siya matulog. Igo-igo pod mga dobok ni ako ang mga mata mga bayot. So that's it. Thank you for watching and see you tomorrow guys. Bye-bye.